maghiusa kita. Pagsimba, pagdai nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paulines og GMA Regional TV. Mayong adlaw nga Domingo sa tanan. Nini ikakawag tulong nga Domingo sa ordinaryong panahon, ang Ebanghelyo naghagit kanato sa pagsunod kang Kristo nga matinud-anon bisan pa man kun kini nagkahulugan sa pagbiya sa mga butang o mga tao nga makababag kanato sa pagsunod kaniya. Bisan kun kining atong pagsunod kaniya magsubay sa dalan paingon sa krus nga dunay pag-antos, pagsakripisyo, kalisdanan o mga pagsulay sa kinabuhi. Andam ba kitang mubarog ug mahimo niini? Maigsuon, hiusahon tang atong pangaliya kang Venerable Teofilo Kamomot nga unta giyahan kita niya kanunay sa pagsunod kang Kristo o giawhag ko kamo karon sa pag-ampo alang sa proseso sa iyang kanonisasyon. Makagagahom ug kanunay nga buhing Diyos. Ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo mao ang naghimo sa imong alagad, Teofilo Kamomot. Sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon. Makanunayon sa pag-ampo ug maghihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panag-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siyang ibayaw sa kadungkanan sa mga alta. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad, papaubsanon kaming mga liupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among kipangayo. Nining bahina sa hilom atong ibungat ang grasya nga atong pangayuan. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Uban sa kalipay o kahinangop sa pagdawat ni Jesus sa atong kinabuhi, sa ulogon ta kining santos nga Eucharistia uban sa atong mga halad, sa atong mga katuyuan o kinimusunod nga mga pangamuyo. Thank you.
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Heso Kristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manaw sa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos na misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluya nang ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Thank you.
magampo kita. O Dios, among amahan, tan-awa kami nga mahigugmaon. Sanglit imo kami nga giluwas, o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan, ug dada kami nganha sa langit, nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Heso Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Kinsay makakat-on sa kabubut-on sa Dios? Ang tawhanong pangatarungan, dili-igo alang niining mga buhata ug ang among mga pilosopiya, malagmit magpahisalaag kanamo kay ang among mga lawas nga mamatay nagyudyud sa among mga kalag. Ang lawas sinimo gikan sa yuta ug dili mulungtad. Usa sa mabugat nga palas-anon sa huna-huna. Ang tanan nga among nahimo mao ang mga panaghap mahitungod sa mga butang dinhi sa yuta. Kinahanglan maningkamot kami sa pagtuon mahitungod sa mga butang nga suod kanamo. Busa kinsay makalaom sa pagsabot sa mga butang langit nun. Walay bisan kinsa nga nakahibalo sa imong kabubuton gawas kun imo una siyang gihatagan sa kaalam ug imong gipadad-an sa imong balaan nga espiritu. Niining paagiha ang mga tao sa yuta nahimutang sa matarong mga dalan ug nakakat-on unsa ang makapahimuot kanimo ug nga ampingan sila pinaagi sa kaalam. Ang pulong sa Ginoo. Sa tanang panahon ugin ikaw ang among dalang panan. Sa tanang panahon o Ginoo, ikaw ang among dalang panan. Gipabalik mo ang tawong at usapok, nagaingon ka. Balik ko mga Ginoo sa mga tao, kay ang usa ka libog tuig tihasi mo nga tubangan, inguno ka gahapon lamang. Karon nga kato milabay na, o inguno usa ka pagbantay sa gabi. Sa tanang panahon o Ginoo, ikaw ang among dalang panan. Gitapos mo sila diha sa ilang paghikatulog. Sa sunod nga buntag, sama sila sa mabalhinong balili. Nga sa kadlawon mo kita pag-usar, apan sa pagkagabi malaya ug malara. Sa
tanang panahon o Ginoo, ikaw ang among dalampanan. Tudloy kami sa matarong nga pag-isip sa among mga adlaw, aron makakabot kami o kinaadman sa kasing-kasing. Balik na o Ginoo kanusapan, kalii ang imong mga sulugun sa tanang mga adlaw o Ginoo. Ikaw ang among dalampanan. Sa pagkabuntag po na kami sa imong kaloy, aron mo singgit kami sa kasadya o kalipay sa tanan namong mga adlaw. Ang mahigugmaong pagamuma sa Ginoo nga atong Diyos maatuunta, magmalampo sa buhat sa atong mga kamot, alang ka nato. Sa tanang mga adlaw o Ginoo, ikaw ang among dalampanan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Filimon. Apan tungod sa gugma, napugos ako paghangyo kanimo. Gihimo ko kini bisan kun ako si Pablo ang embahador ni Kristo Hesus. Gibilanggo karon tungod kaniya. Naghangyo ako kanimo alang kang Onesimo nga akong anak, diha kang Kristo. Nahimo kong amahan niya sa pagtuo samtang gibilanggo ako. Karon papaulion ko siya kanimo ug dawata siya sa mara nga ako'y gidawat nimo. Buot unta ako nga magpabilin siya dili aron makatabang siya kanako. Puli kanimo samtang gibilanggo ako pa ako. Tungod sa Ebanghelyo, apan dili ko ikaw pugson sa pagtabang kanako. Busa, dili ako magbuhat o bisan unsa nga dili nimo uyunan. Tingali si Onesimo na himulag kanimo sa makadiyot. Aron mahibalik siya kanimo o dili na gayod mubulag hangtod sa hangtod. Dili na siya karon ulipon lamang kundili minahal ng ugsoon diha kang Kristo. Gimahal ko siya ug labi pa siyang mahalun mo ingon nga ulipon ug igsoon diha sa Ginoo. Kun giila mo ako nga imong katabang, dawata siya sama ra nga ako'y gidawat nimo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos na Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Dihay dakong panon sa mga tawo
nga mikuyog kang Jesus, ug milingi siya ug miingon kanila. Kinsa katong muari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Ug kinsa katong dili mo pas-an sa iyang krus ug musunod kanako, dili mahimo nga akong amahan tinun-an. Kun usa kaninyo naglaraw pagtukod og tore, tun-an una niya kini og iyang banabanaon pila ang magasto, aron pagsuta kung may igo ba siyang salapi nga ikahuman ni ini. Kay kung kini dili niya buhaton, dili mahuman ang tore, tapos niya ikapahimutang ang pundasyon, ug ang tanan nga makakita sa gisangputan, mubi-ay-bi-ay unya kaniya. Ug muingon sila, kining tawhana nagpatugatugag tukod og tore, apan dili di ay makahuman ni ini. Kun ang usa ka hari nga may 10,000 kasundalo, makigubat batok sa laing hari nga may 10,000 kasundalo, iya unang tun-an og hukman kun makasukol ba siya sa maong hari. Kun dili siya makasukol, mapugos siyag pagpadalag mensahero sa pagtagbo sa maong hari, samtang atua pa siya sa layo, aron makigsabot-sabot alang sa kahusay. Sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an, gawas kun iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. Mga igsuon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, maayong adlaw kanatong tanan. Kung adunay pinaka popular or famous na simbolo sa atong Kristuhanong pagtuo, mao kini ang krus. Every time we pray, we make the sign of the cross. It is too familiar to remind us that it occupies a central part in the tenets of our following of Jesus. Pero kung atong pagasubayon ang atong pagdawat sa krus, we oftentimes receive it with ambivalence, with confusion of meanings. Sa unsang pamaagi, mga igsuon, we recognize that the cross is central and necessary, but we also have the tendency to avoid it. Most of the times, our carrying of the cross is hampered by our thoughts of its weight and the burden it imposes on us. In other words, most of the time, we see the cross as heavy, destructive, oftentimes missing the point of its purgative and redemptive roles for us. Mao kini ang paradox sa krus sa atong pagtuo. It destroys, but it also builds. It is death, but it is also life. Our gospel for today reminds us of the mandate of Jesus to take up our crosses. Ang pagpasan sa atong nagpasan sa atong mga krus, mao'y kinahanglan natong pagabuhaton aron masundan nato ang atong Ginoo. But what are the crosses we have to take every day? Maybe you can enumerate and name as many crosses as possible depending on your particular circumstances. It could be the cross of our faith challenges, mga concerns sa atong pamilya, challenges in the workplace, health struggles, and many more.
But if there is one cross that we all have to take today, a cross that we all must face, it is the cross of the state of our environment, the cry of our Mother Earth. Recent experiences illustrated to us how many of us were torn and weighed down by the crosses of our environment. Mga bagyo, floods in our streets, linog og uban pa. Calamities that are becoming more frequent than before. In the face of all of this, we are enjoined to carry the cross of doing our part in taking care of Mother Earth. In light of our gospel, it is a cross we have to take with seriousness, not only through the romantics of planting trees for picture taking, cleaning drives that are incapable of changing our hearts for ecological conversion. The immensity of our environmental concerns today calls us to calculate our actions, like the man in our gospel who aims to finish the construction of his tower, or the king who plans to win a battle. It is resounding among us today to calculate our participation in the destruction of our environment. We need not go far, mga igsuon. Let us turn our eyes to our daily ways and systems. The garbage in our homes, the candy wrappers that we dispose, the plastics that we easily discard, and more. But more than this, we also have to calculate our responses and contributions as caretakers of our common home. What are my ways that are reflections of ecological integrity? What are our personal ways of respecting nature as a significant other? Let us start by organizing our homes. Paglimpyo sa atong tagsa-tagsa ka mga panimalay. By saving our available resources. By decluttering our spaces. By properly disposing our waste, and if possible, by joining the call for a more organic production of goods, a substitute for environmentally hazardous practices. But above all, mga igsuon, pahinumduman nato ang atong mga kaugalingon that everything around us, the resources around us, are not only for our personal consumption but also for others, most especially for the generation next to us. Let us carry the cross by confronting our mentality that we can use everything in excess and luxury. Once we consume beyond our needs, we take away from others something that is rightfully theirs. Mga igsuon, today is the first Sunday within the church's celebration of the season of creation. Kung atong mahinumduman, sugod September 1 hangtod sa kapistahan ni San Francisco de Assisi karong October 4, gisaulog sa tibuok simbahan ang season of creation. What a fitting reminder that if we take seriously the celebration, the season of creation, it is like a cross that is both life and death, purgative yet redemptive. But what is redemptive in the cross?
mga igsuon, it is the reminder that self-giving is always life-giving. Sa atong pagpasan sa krus, sa pagbag-o sa atong kinaiya, mahitungod sa atong kinaiyahan, maghatag kitag kinabuhi, dili lang para sa atong kaugalingon, kundili para pud sa uban. May our self-giving of embracing the cross of our environment bring more life to us and the generation next to us. Mga igsuon, hinaot paunta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuwa ko sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, mag-ampo kita ngadto sa atong amahan nga mahimo unta kitang mga matinud-anon nga mga sumusunod ni Kristo. Ug muingon kita, Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Alang sa tanang pangulo sa atong simbahan, ilabi na ang talahurong auxiliary bishop sa Sugbo, Most Reverend Rubin C. Labajo, nga ang Espiritu Santo maglamdag unta kanila ug maghatag kanila kinaadman aron sila maninguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios alang sa kayuhan sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Alang sa mga pangulo sa atong nasod, na diha sa ilang pag-alagad, buhato nila ang makahatag o kayuhan sa tanan o dili lamang sa ilang kaugalingon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Alang sa mga nabilanggo sa ilang kaugalingong kahakog sa bahandi o gahom, o nabilanggo sa mga bisyo sama sa droga, ilimnon o mga kalingawan nga magdulot kanila sa kadautan, nga makabato na unta sila kagawasan ug makita nila ang kabililhon sa pagtuman sa sugo ni Kristo kaysa mga butang kalibutanon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang matag-usa ka nato, muhatag pagtahod ug pagtagad sa pagpanalipod sa kinaiyahan, kay sila sama kanato, gimugna man sa Dios nga amahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga isipon unta nga takus ug mapuslano na alang kanato nga si Venerable Teofilo Kamumut ug si Blessed James Alberione, SSP, ang founder sa Paulines family, mabayaw na sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Ugalang sa atong mga igsuon na nangamatay, labi na kadtong mga nabiktima sa mga hiwi nga paggamit sa social media nga makatagamtam na sila sa kalinaw nga hingpit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo.
Magampo sab kita karon nga unta masumpo na ang COVID-19. Horacio Emperada. Maluloy-on ug mapuangurong amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakus ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdis sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangup kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang daotan o mahimayaon ug bulahan nga Birhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Amahan sa among Ginoong Hesukristo, tagaay kami sa imong grasya aron mahimo kaming andam kanunay sa pagbiya sa mga butang kalibutanon nga nagbabag kanamo nga mahimong matinud-anong sumusunod ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Thanks to your goodness is proud we are.
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako og inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kalinaw ug gugma, himuha kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusa namo kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas ka namo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadios, apan mao'y imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tawo ang pagpakighigala kanimo, apan ang tawo mismo mao'y naguli niini kanamo, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini maong akong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon.
dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatay ng pagkabanhaw ni Yeso Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga muatubang ug muaalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Francisco, Santa Clara, San Antonio de Padua, San Vicente Ferrer, og sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daigon og amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Yesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Thank you.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mga igsuon ipaambita ang timaan sa kalinaw. Mga igsuon, kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, di ako angay makalawat kanimo, apa ni pamulang-ulang mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug giusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong ug imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon sa kinabuhi. Kiningasa sa imong anak, magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsuon kami mga Madres sa Daughters of St. Paul, mapasalamaton sa inyong pagduyog kanamo nining Santos ng Eukaristiya.
nga gipanguluhan ni Reverend Father Mark Anthony Zarate, OFM. Ang bagong kura paroko sa San Vicente Ferrer Parish sa Sambag 2 or Helio, Cebu City. Kinasingkasing sab nga pasalamat atong ipaabot sa tanan nga nagpadala sa ilang tabang ug mga halad. Sa atong mga lectors, choir ug sa technical crew, daghan kayong salamat. Ug alang sa inyong love offerings, palihog i-deposito lang kini sa Security Bank ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181-00551-6001. Daghang salamat. Og sa nahisgutan na ganiha sa homily, adunay importante nga kalihukan, karon ang simbahang Katolika uban sa nagkalain-laing grupo or sekta sa pagsaulog nining gitawag og Season of Creation. Usa kini ka pagpakabana o pag-aghat sa tibuok katawhan sa pagpanalipod sa kalibutan nga karon gihasi sa pipila, ilabi na kanila nga anaa sa illegal mining or logging o guban pa nga mga buhat nga makadaot sa kinaiyahan. Ang tema sa maong kasaulugan niining bulan sa Setyembre, naguluhan, Listen to the Voice of Creation. Ato unta kining patalinghugan pinaagi sa atong pagpakabana sa mulo ug agulo sa kinaiyahan. Maigsuon, malipayong adlaw nga Domingo kaninyong tanan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Mga igsuon, natapos ng atong santos na misa, manlakaw kita dala ang gugma ni Kristo. Salamat.